Porting dakoa sa misyon sa 72 ka apostoles nya, in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo, in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Sa na, sayo ng misyon na o lisod? Lisod, no? Unya, dili pa gyud ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot. Tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nya unsa may teknik aron matuman ang ilang misyon? Kani mao pa gini ni samot pa gini kalisod. Kay niingon si Kristo, "Panglakaw mo, ay mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas." Magtiniil. Nga matod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani? Ang imong misyon porting dakua, nya di ka padad-ag kwarta, wa pa gyud kay ilisan, wa pa gyud kay pagkaon. Nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa akong pasalamat, kadungog kog balita ang atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa no sa ato nilingkod 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siyag mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million, iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nag-unang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat, dili? 80 million ra. Unya ang Suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million. Pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad, of course, sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo. Apil na sa vice governor. Kay wa may nisupak. Sa ato pa niuyon silang tanan. Pwede na na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha. 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Na karong bag-o na nasa press conference nga akong nakit-an nga nag question, "Ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga Suroy-suroy og Pasigarbo sa Sugbo?" Ingon dayos Pam, Gob Pam, ato nang i-review. Nya gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon, wag tangon nato. Basta unahon ta gining healthcare sa mga tao. Nya nisulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, "Atong hinumduman, mga igsuon, ang ato mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities." Ah, karon ay bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na sa iyang programa, iyang gitandi nga sa didto kuno sa Minglanilla, mo tinuod ba, ako lang sa ning iiko ninyo, i-verify lang niya, sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kunoy dental chair ang clinic sa dentist. Palingkoron lang tingali kunog stool. Ibtan kag hipon galingkod ka stool. Ya, mohangad ka na, upe siguro matumba ka na, malaro tinuon tong dili saktong ngipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search tagpila ang dental chairs nga kanang mahal-mahal gyud, kanang moderno-moderno, mudagan kunog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na, unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na na ka dental chairs. Sa 1 million lang, nya 250 million ba yan na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan pag ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist, okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot, tanan, hasta kato mga dagom, unsa pa na diha, ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya, year na na, usa na na katuig nga paggamit o kapila katuig, kaya di man na dali maguba ang dental chair. Di man kay dali maguba ang stall, kanang monoblock. Ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Ngano man? Ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsige mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga mosud sa katilingban ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Og mao nay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlan ta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwenta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong namaligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ro nato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man na maapil sa budget, ang kanang San Vicente wa maapil, kanang elevator wa maapil, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa maapil, kanang yuta sa luyo ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan sumpay sa atong kusina wa sad na maapil. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million sa mga add-ons. Kana sa atong atubangan, kanang canopy diha, kanang pagtrabaho ana, wa sa na maapil sa budget adtong 35. So di diferensya nag 20 more or less. Na nya gipalito nato dihang balay, wa man to maapil itong balay diha, basta tubangan 50 million to. Wa ta magbayad sa cost sa balay og yuta, nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha. Nadako sa kig tabang nato diri sila si Cafe, Brad Titing og iyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense kay nang huwam ra man tag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Unsa may resulta? Karon gipaninglan ako sa atong gipanghuwaman. Hapit na ko di katog, pero ako lang yung tuyoon pag-ingon, mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay na ko, wa na gyud mo'y paninglan. Ah, makatog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero niingon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton ngadtos Ginoo og sa mahal nga Birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man gyud ko mga igsoon, basta swertihon lang ning akong dupa-dupa, Mo average man gyud kog stipend nga mga akong personal ba stipend, mga 50,000. So kada semana. So ako na nang ihatag sa ipalit sa na nakog slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahuman bayad ang 70 million. Saman, okay mo ana? Unya kay niingon mas Kristo, ayaw na mo pagtigom og kwarta, kanang inyong mga ilisan ayaw na na, kanang mga sandalyas ipamaligya sa na ninyo tanan mga extra ninyo, nya ang sobra, ang halin, ipalit og slot. Sakto dili? Kung kitang tanan, apil na mong mga online parishioners. By the way, kamo dinhi, territorial parishioners mo nako. Ang taga Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots dinhi. Kung mabalhin ako didto, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang gyapon mo. Dito ko sa Amerika, wa na sila kasimba na to dinhi. Sus, yun nilang hinangupa. "Hala, padir, kita na gyud kanamo." Na, naadayoy mo gakos, naay mo lamano, naay magpa-picture, naa pag mo aksyog hawk, mulingiw lang in town ko. Simba ko, anad pa lang tanang hawk-hawk. Ana, mo na nga, layo ra kay to sila, oy. Taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din eh. Wa, pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo, "Pader, ayaw in tao na huno nga imong slots kay lipay kay mi anang makapalit mi og daghan sa mi grasya nga nadawat." Nya, mutana din ko sa Ginoo gabi eh, "Lord, unsa may title sa akong slots?" Ingon ni siya, "Title og grace." Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na na. Kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na na. Kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay itong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya basta naa pa ng 70 million nga utang. Mao na ang meaning sa grace, i-plus ra godong. Mao na meaning sa grace. God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung sa nang word nga elation? Ug wa mo kasabot, i-Google. I-Google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15, "If you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete." Unsa may commandment ros Ginoo? Ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan aron ipalit na tog slot, aron ma, ma sana mabayra na ning tanan og ang atong kalipay makumpleto. Lipay na ta nga nian ang mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naa na. Pero dili pa complete because naapay bayronon. So nag maligya ta og 700,000 ka slots nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya naay 70 slot challenge kay kanang 70, ang meaning ana, infinite or complete. So tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer?